nakakita na mo aning issue kabahin sa impeachment karon, di ba? Kinsa man nakakita na patasin yung kamot. Kinsa man ang mumain ani. Kinsa man ang naay inuntang panghuna-huna ani, no? I think makita ninyo nga sa social media karon daghan kayong mubash, daghan kayong murag panaot, no? Pero siguro gamiton lang na akong higayon karon nga maka-explicar ko ninyo, no, sa sunod usa ka oras to nga ug unsay rason nga nganong nipirma ko sa katong pag-forward sa impeachment complaint sa BP Sara ngadto sa Senado. Nikuyog ko sa 240 ka buok nga mga congressman. Ngadto sa Kongreso 306 may kabuok 306. Almost 80% or 240 ka buok nga congressman ni pirma sa pagpadala sa impeachment complaint ngadto sa Senado. Kaya ang Senado man ang muhukom, no? Ang korte sa Senado ang muhukom kung naabay sayop or sa wala, no? Aron sad nga makatubag sad ang ato ang BP Sara sa mga aligasyon nga atong madunggan sa media kabahin sa confidential funds, kabahin atong iyahang giingnan nga patyon niyang presidente, patyon niya ang first lady. So dili man na sakto nga forum ang media, ang sakto nga forum ngadto sa korte, which is ang Senado. So natagaan siya og higayon nga makatubag sa mga aligasyon, no? Pero ang ako ang rason gyud akong ipaabot kaninyo duha ka buok ang ako ang reason. Ang number one reason gyud nganong nipirma ko sa pagpahatod sa impeachment complaint ngadto sa Senado, number one reason, labaw sa tanan nga mga reasons, tungod ninyo. Tungod sa ato ang mga programa, tungod sa ato ang mga proyekto, tungod sa mga kalambuan nga ato nang nabubo dinhi sa ato ang lungsod sa Liloan o sa tibuok Quinto Distrito. Di man ko gusto nga marisgo ang ato ang mga programa, marisgo ang ato ang mga proyekto, no, sa lungsod sa Liloan sa tibuok Quinto Distrito kung dili ko mukuyog sa kadaghanan 240 ka buok nga mga congressman. Mao na number one reason nako. Ikaduha na ko nga rason, dili kay ni siya importante, personal ni siya nga reason sa kaagi namo ni BP Sara. Ako lang sa ning i-share na gyud ninyo. First time ni nako gisulti, wala gyud nakahibaluan ni karon musulti na gyud ko sa tinuod, no. So sa primero na akong reason, dili ko gusto ang akong gihuna-huna ang katawhan sa ato ang Quinto Distrito, ang katawhan sa ato ang lungsod sa Liloan. Sa ngingong panako, dili ko gusto nga marisgo ang ato ang mga programa, ato ang mga proyekto nga simbako, no, ma-zerohan ta. Simbako mawagtang ning tanan, dili nimo padayon ang ato ang mga programa o ato mga proyekto, no? Hinumdumi ninyo mga kaigsuonan ko, karong 2025, dili ni siya presidential election. Walay tay bag-ong presidente ikahuman sa Mayo 12, 2025. Ang presidente nato nga naglingkod karon, ang vice presidente nato nga naglingkod karon, mao ra gyapon ang presidente o ang vice presidente ikahuman sa eleksyon sa Mayo 12, 2025. Kung pananglitan, dili ko mukuyog sa kadaghanan ngadto sa Kongreso. Unya sa 240 ka buok wa ko mukuyog, sumauwahi ko. Asa man ko padulong niya, mangayo kong project. Suwito man siguro mo ani, no? Kaning politika, mangayo kong project, asa man ko padulong. Masiruhan ko, dili ko makahatag og ayuda para sa to ang mga mananagat. Kibaw ba mo, 16,000 kabuok ang scholars nato sa Quinto Distrito. 16,000 kabuok nga naglaom nga matagaan silang tabang gikan sa gobyerno aron nga makatiwas sila sa ilahang pagskwela. Tabang para sa to ang mga solo parents, tabang para sa to ang mga PWDs, tabang sa to ang mga vendors, tabang sa to mga drivers, suporta sa to mga BHW, sa ato ang mga tanod. Ang ato ang mga project, ang ato ang mga universities, natay duha ka buok kitukod nga university para sa to ang mga kabatanunan sa Liloan ug sa Bourbon. Natay gitukod nga hospital, natay gitukod nga government center, nakoy gitukod nga airport ngadto sa Camotes. Nakoy gitukod nga mga covered courts sa ato mga eskwelahan, mga pagpasiminto sa ato mga kadalanan. Kaning tanan
mga programa o mga proyekto, marisgo ni siya. Kung pananglitan, dili ta mo kuyog sa majority. No? Sa pagkatinuod, kung irisgo ni nako, moingon ta, pwede man ta makaduol sa lain siguro. Mutulti ko ninyo, di ko makaduol sa mga trolls. Dili ko kaduol sa katong mga ni-support sa ato ang VP. Di gani ko kaduol sa atong VP. Niduol ko niya atong 2023, kanangayo ko og classrooms para sa ato ang lungsod sa Liloan o sa Quinto Distrito. Wala man gani ko matagae. No? Muna nga kung pangutan-on gani ko, sa ako ang giunahon na, kung pangutan-on magani ko, asa man ka mupili karon? Mupili ka sa lungsod sa Liloan, mupili ka sa kalungsuran sa Quinto Distrito, mupili ka sa mga tao sa Quinto Distrito, o mupili ka og usa ka personality sa politika. Always akong pilion ang ato ang mga kigsuunan sa Quinto Distrito. Always ang ako ang pilion kamo dinhi sa ato ang Quinto Distrito. Mo na number one reason. Number one reason na siya. Sa kaduha nako nga rason, sa gingon pa nako, personal ni siya nga reason. Kadaghanan ninyo ani wala pa nakahibalo unsa ni siya, no? But akong ipaabot kaninyo ni karon, kung makahinumdum mo atong July 2023, 1 year lang after sa Pinili-ay 2022, naatoy dako kayo nga issue kabahin sa Love the Philippines video. Hinumdum mo ato? Atong Love the Philippines video nga grabe kayo o atake, grabe kayo o bash sa dangako ang asawa atong kanhi mayor dinhi sa lungsod sa Liloan. Gani gibash siya, gidaot siya, pero dili ganito iyang sala. No? Iya pa ganitong gipa-investigar. Naibaw-an na mo nga ang nagbash o nagdaot ang mga trolls o mga binayran nga mga social media personalities rasad sa ato ang VP Sara. Nitawag si Christina ngadto ni VP Sara. Ako mismo dito ko ani nakadungog yung ko ani. Nitawag si Christina ngadto ni VP Sara. Pwede ba nga mahangyo nimo imuhang mga kanang kauban, mga social media personalities nga hinay-hinay lang o daot no sa pamilya sa nga sa toa, kay total kauban raman ta. Ang pong ni VP Sara atong panahon na, di siya kapugong sa kaning mga social media personalities niya. Nihangyo si Christina, pwede ba nga kung di ka ni kakapugong, pwede ba nga makapagawas lang ka og statement of support, no? Para nako, kay total ang presidente nagpagawas na og suporta, ang mga senador nagpagawas og suporta, ang mga governors, mga congressman nagpagawas og suporta, pwede ba nga makapagawas ng kag statement nga ni suporta kanako? Ang tubag niya dili sad pwede. Dili man na siguro makaingon ta nga dili tinuod kay tanawan ninyo niya, pwede man na ma-search ninyo ang history. Wala biyay usa ka ang ato ang mga kapitan mismo atong panahon na nagpangutan na. Ngano man nga wala pa man gyud makapagawas og statement of support ang VP, no? Naitabo to siya, sad to say, murag nasagmuyo gyud ang ako ang asawa atong panahon na. 1 month after atong July 2023, nahibuong lang ko nga nakakita ko og mga picture no ipadala sa ako nga ang ato ang VP Sara di ay ni anhi dinhi sa ato ang distrito, wala lang gani ko gipahibalo, wala lang gani ko giimbitar og niduaw siya sa ato ang katbang ngadto sa Danau, no? Naasad ni sa mga picture 2023 August, usa ka buwan after nahitabo to si Christina, na knockout naman gani may pagka July, knockout na nami sa sahog, gipatiran pa mi pag Agosto 2023. Tagdi lang. Pag July 2024 atong niaging tuig, July, nibalik na sad si VP Sara dinhi sa ato ang distrito. Siguro nakita na sa ninyo sa social media. Sa pagkatinuod, wala ako niya gipitar, wala sa ko niya gipahibalo. Nakikita na sad siya sa ato ang katbang ngadto sa Carmen. So,
kahibulngan gyud ba nga sukad pa sa 2016 ni suporta man ta niya. In fact, naa magini si Board Red Duterte atong panahona, ako ra isip mayor sa lungsod sa Liloan atong panahona ang nidawat sa atong panahona mayor pasad siya dinhi sa Quinto Distrito. Pag 2022, bisan pag mabdos ang ako ang asawa, gihangyo niya nga mooy himuon niya spokesperson aron mo dipinsa niya sa media. Bisan pag mabdos akong asawa gidawat ni Cristina aron nga makatabang siya ni VP Sara. No? Nahibuong lang gyud mi. Mo ni nga personal reason nato. Nahibuong lang gyud mi nga ngano man naabot naman ta aning puntuha. Well, nadunggan man sad siguro ninyo ang iyahang tubag nga kung paniya wa man dili man day misuod or wala man siya isuod nga amigo na politiko, no? So, sa gingon pa nako mga kaigsuonan ko, hinaot nga nakasabot mo no nga ang primero yung og ang pinaka-importante nga rason nga nganong nikuyog ko sa majority ngadto sa Kongreso kay di ko gusto maziruhan ta, di ko gusto mawala ni ang ato ang mga programa o mga proyekto sa ato ang Quinto Distrito nga nakahatag og kayuhan o kalambuan sa ato ang mga kalungsuran, no? Dili man ta dire makaduol ngadto sa taas. Tahasan ko ninyo nga ako ang mangayo og unsay kayuhan didto sa national aron nga mabukbo nato dinhi sa ato ang lungsod, dinhi sa ato ang Quinto Distrito aron naatay kasensuhan ug naatay kalambuan. Gisulti na nin ako sa una pa. Kay ba mo unsay akong gilamaan aning politika? Duha ra gyud ang akong gilamaan aning politika. Ang primero nga ako ang gilamaan aning politika, ang gilamaan ako ang Ginoo. Wa man tay mabuhat no kung way pagtugot sa ato ang Ginoo. Ikaduha nga ako ang gilamaan aning politika, kamo mga kaigsuonan nako, ang mga tao. Kung moingon ang Ginoo, kung moingon ang Ginoo, kung moingon mo nga undang na, gusto na, dili na mi gusto nimo, amo undang lang sad ko. Mubalik ko nga to sa titays, maghimo ko Groskilios, kuyo ming aljo. Pero kung mo, ingon mo nga padayon, ingon mo kugi pagsamot, maningkamot sa gid ko. Maninguha ko nga makabilin og legasiya, makabilin og tabang sa ato mga kaigsuonan, nga mo asinso mo lambo ang ato ang mga kalungsuran ug ang inyuhang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sapagkat tinuod, wala mong ko'y itangtanan na sayod mo ani, wa tay madala sa sunod kalibutan, no? Akong amahan, nagmayor sa lungsod sa Liloan, wala siya nadala sa sunod kalibutan. Ang iyaharag yung nadala, ang iyahang pagkamaayong tao, ang iyahang mapatanibangon kayo sa siya, no? Ug mao nang ligasiya nga gusto na akong mabilin sa ako ang kagulingon. Gusto ko nga na ako'y kabilin sa ato ang mga kaigsuonan nga makaingon sila nga naningkamot siya o naninguha siya para sa kayuhan o kalambuan sa among tagsa-tagsa nga mga kinabuhi dinhi sa Quinto Distrito. Kaning desisyon ron nato, maginaot ko no nga maabot man gyud ang Mayo 12 nga muhukom mo base sa ako ang performance. Hukman ko ninyo kung inyo ba kong ipadayon o dili base sa ako ang performance isip inyong congressman. Dili ko mahukman ninyo sa usa lang ka desisyon nako, no? So mga kaigsuonan ko, akong ipaabot kaninyo sa kinatapusan. Magpasalamat ko sa tanan nga nisuporta nako karong panahona, sa tanan nga nagpost, nagpakita sa ilahang suporta, ni dipinsa nako, ni comment og ni react, no, against sa kaning mga bashers o mga trolls. Akong ipabot kaninyo ang ako ang kinasingkasing gyud kayong pagpasalamat sa inyong suporta
o sa inyong gugma. Daghan gyud kayong salamat gikan sa kinalagman sa kuwang kasing-kasing.